Pulo ka hampak tan-awa ang mga hulagway. Ang matag usa nagpakita sa hampak nga gipahamtang kang hiuba sa Ehipto. Sa unang hulagway imo makita si Aaron nga nagbunal sa suba sa Nilo sa iyang sungkod. Sa iyang pagbunal ang tubig sa suba mahimong dugo ug ang tanan nga isda nangamatay. Sunod gipahinabo ni Uba nga makawas ang mga baki sa suba sa Nilo. Milukop sila sa tanang dapit ug sa dihang nangamatay sila ang yuta nangabaho kanila. Unya si Aaron mibunal sa yuta sa iyang sungkod ug ang abog mahimong mga tagnok. Kini maoy gagmay mulupad nga mga tagnok nga mamahit. Ang mga tagnok ang ikatulong hampak sa yuta sa Ehipto. Ang hiniling ng mga hampak nagsakit lamang sa mga Ehiptohanon dili sa mga Israelita. Ang ikaupat nga hampak mao ang dagkong mga langaw nga mihugpa sa mga balay sa tanang Ehiptohanon. Ang ikalimang hampak maoy diha sa mga mananap daghang baka ug karnero ug kanding sa mga Ehiptohanon nangamatay. Sunod si Moises ug Aaron mikuha ug ang mga abo ug nagsiliyab kanila ngadto sa hangin. Kini mipahinabo sa grabing mga hubag sa mga tawo ug sa mga mananap. Kini ang ikaunom nga hampak.